very clear. Number one, we are not actually throwing garbage to the landfill. Mo kini yung pagklaro ni Cebu City Mayor Nestor Archival kabahin sa isyu sa partial nga pagbukas sa Binaliw Sanitary Landfill. Sumala sa mayor, nakadawat ang iyang opisina sa notice gikan sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR kabahin sa paglibkas sa cease and desist order batok sa Prime Integrated Waste Management Incorporated alang sa proyekto nini sa mong landfill. Sa pamahayag sa DNR, kasamtangang gilibkas ang CDO, human niya nahimo sa kompanya ang mga key remediation and operational commitment. Dugang nila, ang maong partial nga pagbukas, conditional lamang tungod kinahanglanon sa kompanya nga magpadayon sa pag-comply sa Environmental Compliance Certificate Requirements kon ECC. Samtang gidugang sa mayor nga padayon ang paglabay sa dakbayan sa Alaguinsan landfill ug mahuman ang kontrata kung makonsume na ang allotted tonnage sa maong landfill. So far, as information, the number of tonnage is not yet, no? Wala pag yun na consume. It might be consumed by May 2nd, second week of May. Sa laing balita, miawhag si Archival nga irespeto ang desisyon sa korte kabahin sa pagdeny sa application sa carbon petitioner sa temporary restraining order batok sa redevelopment sa carbon market. Apan giila sa mayor ang mga kabalaka sa mga vendors, ilabi na sa mga taho nga doble ang gibayran aron lang makabaligya sa carbon. Nga ang atong mga vendors, nagbayad ni sila certain fee padulong sa, of course, sa city government o sa barangay. But there are certain fees that worth about 300 pesos kada adlaw na kolektahon sa mga different organizations. Nagkanayon si City Market Administrator Elcon Jim Concha nga walay namatikdang pagbinos sa mga manindahay sa carbon market. Gani padayon na ilang buhatan sa pagpinalizar sa total number sa mga ambulant vendor aron masigurong walay ma-displace. So far man maninda man gyapon kay ang ato manggod na amoy pangbuntag nga ambulant vendors, naapoy panggabi nga ambulant vendors. So wala tay ni-receive ana, murag go with the flow lang sa siguro sila karon until there's a court order, no, nga stopping the operation of as part of the, stopping the operation with regards to the joint venture agreement. Dugang niya, kasamtangang adunay 51 ka mga association sa merkado ug 1,600 ka mga stallholders. Now, as to pag-transfer na nila, mo nang among gi-workout karon to make sure as to pila gina sila kabuok so that in the event nga i-transfer na sila based sa nakasaad dito sa joint venture agreement, wala gyud ma-displace tanan. Kini si RD Morales alang sa MyTV Cebu.